Pud sila. Bisag humanag ingnan nga kini mga butanga, mga demonic kayo. Bisan si Moses in the Old Testament, si Apostle Paul kapasidaan nga kini nga mga buhat nga dili iya sa Dios, ayaw gyud mo ani, gusto jud nila. So mura na silang mga tabanog nga way hukot, gaingana ng pagkakristohanon hangtod matibulusok na unya. So karon mga igsoon atong isgutan ning asa man ka paingon human aning kinabuhi. Seryoso ako ng pangutana ng nasimong tapat inang og mamatay ka karon dayon asa ka kapadong. Sige pangutana. Ang uban yung simba ko puga manunglo mangkabad. Sa pagka hindi Christian, takot yan sila. Pagkang pinag-uusapan ay kamatayan, parang manunglo man ka. Pero, muna pangutana nga, kinanglan ba yun natong seryosoon o gayo mga igsoon. Kaya what if karon ragyo kakutob? Seryosohon na to ni tungod kay kining kamatayon, di ni mo pahibaw unya, di po ni mo ingon og 20 pa may edad ni mo, unya lang inig 82 hinulsol ha, kay pagka 83 patay ka. Kining kamatayon, di man ipahibaw kung kanus-a. Usa sa pinaka-bright nga tawo og na-enjoy kayo niya ang kalibutanon nga kalipay, kini si Solomon. And si Solomon, sa diha nga nahuman na niya ang iyahang, na-enjoy na niya ang tanang kinabuhi, og padong na mo salop. Tiguang na siya. Iyang gisuwat ang Ecclesiastes. Dito sa chapter 2, ingon siya lahat ng kanang makapalipay sa tao. Tanan. Nga gi-imagine sa tao makapalipay niya, naangkon gyud nako. Dayong niingon siya sa verse 11, chapter 2, verse 11, apan kining tanan walay kapuslanan. Empty. And sa 7 verse 4, ningon siya buang-buang ang tao nga maghuna-huna ra kanunay sa kalipay, mga selebrasyon. Apan maalamo ng taong maghuna-huna sa kamatayon. Ngano? Because specific kayo ang pagsulti ni Solomon niini sa mga tao nga nagakupot sa kaalam sa Ginoo. Sila gyud, gisintro gyud sila. Kay kining mga tao nga dunay kaalam sa Dios, dili ni parehag katong magic nga sulagma ra nga in the beginning there was huge of nothing and then boom, nitungha na dayon ang tanan. And then nanadayon ang mga homo. Kuan mo nang ka Charles Darwin nga gikan kuno sa unggoy tanan? Gikan kuno mo sa unggoy tanan? Sugot mo na? Single bacteria and ni daghan og kalit ba perting lisoda na. Pero kining naikaalam sa Dios, hibaw ta nga ang Ginoo gyud nagbuhat nato og human aning kinabuhi adunay duha ka dapit nga nagpaabot. Hello, laruhon nato ni ha? Kay sa relihiyon ra ba ingnon kag naay purgatorio. Sa Bible walay gisulting purgatorio. Magklaro ta na kay ba mga Christian pod nga way basa-basag Biblia mailad ra pod. Napay mga Christian nga tuwa dito ron sa minteryo sig panguhaan ning mga gipanghalad ngadtos patay. Si pangita ang pagkaon. Apa mo? May mong trabaho sa una ba? Nya atngan ra dayon oy na ni dagkot. Pagtalikod, dagan na yun. O, muna, mahal may ng kilo, anak. Yung uban, gamay rin nakuha, igor ang siga, pangwaho rin na. Nakita na yun, kanang butang-butang po rin tag mga demonyo, mga white lady, mga mag-decoration po, mag-make-up po rin tag kanang mga kinsa mang yuday ka, asa mang yuday ka nasakop. Iya kas demonyo or iya ka sa Diyos. So, ingon siya, maalam mo ng tao nga naghuna-huna sa kamatayon. Kabalo mo, kining kamatayon mo abot yun eh.
sa dili nimo gitakdang panahon. Si Kuya Duming, maghatod raman to dire. Sayang kayo. Iguro siyang mahatod sa nagsimba, pero wag gyud siya nagsimba. And suddenly, ang kinabuhi natapos. And, atong pamalandungan ni, aron nga, samtang napatay kinabuhi kung napatay blessing ugma, bot ipasabot, buhi pa ka ugma, at least karong adlaw, naka-decide na kang daan sa imong kinabuhi, mga igsoon. So, asa man gyud paingon ang kinabuhi human niini nga asa man gyud paingon mga igsoon ang kalag sa espiritu sa asa man gyud na padong inig kamatay na nato sa Bible mga igsoon dunay gisulti dinhi sa Lucas 16 19 hangtod sa 31 nagisgot ni sa duha ka kinabuhi. Ang dato kayo nga naa niya ang tanan og ang kabos nga mao si Lazaro. Luke chapter 16 verses 19 to 31. Ningon diha. May usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kayo nga biste og nagpuyo sa kabaho sa kabuhong matag adlaw. Kanang kabuhong mga igsoon kahimtang siya nga naa niya, maangkon niya ang tanang magustuhan niya. Walay nakulang niya. So dato kayo siya. Verse 20, lain na po, ningo siya, may usa-usab kakabos nga ginganlag Lazaro. Ang iyang lawas na lukop sa mga nuka, naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato, namasin nga makakaon sa mga mumho nga matagak gikan sa lamisa sa dato. Nanuol usab ang mga iro og mitilap sa iyang mga nuka. So, duha ka klaseng kahimtang. Dunay usa ka kabos nga si Lazaro naglingkod ngadto sa ganghaan sa dato. Ingon ang Bible nga namasin basin di ay og naay ihatag. O niya napuno sa kabahong ang iyang lawas. Grabe kayo ang iyang kahimtang. O niya, iro ang muduol o mutilap sa iyang mga samad. Now, ang kahimtang ni ini mga igsoon, kung muadto ka sa description ni ini sa kinabuhi ni Job, magkuha siya buak nga bato, sudlanan o kanang kulon bitaw nga sudlanag tubig nga hinimo gikan sa bato, ang buak niya na di na mapuslan. Ningon diya nga nagkuha siya buak nga bato og ikagis niya, mo iyang ikalot sa iyang kabahong. Og susamang kahimtang mausab ni ang kahimtang ni Lazaro. So, talabangon gyud kayo ang iyahang kahimtang mga igsoon. Verse 22. Unya namatay si Lazaro og gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay og gilubong. So, pareho ang ilang gipaingnan. Dato og ang kabos, pareho silang namatay. Kanang nasi mong tapad, buntag pagani, pero muraghapit na. Bojag. Ano ba? Bojag. So, nag-antos pag-ayo. Ningon diha, ang dato, gilubong. Unya, nag-antos pag-ayo dito sa Hades. Kining Hades, mga igsoon. Usa ni siya kadapit din adto ang mga patay. Og ang giingon diha nga kining dapita labihang inita kayo. Nya sa katapusan pagyod sa adlaw sa mga paghukom itambog pagyod sa impierno. Then ingon diha mga igsoon unya miyahat siya og nakita niya dito sa layo si Abraham og sa iyang kiliran diha si Lazaro. Namingon gitag Abraham's bosom, a place of comfort and happiness. Na? Say, definition na to, anak. Dapit nga, grabe ang paghupay o tinud-anay gayod nga kalipay. Dito si Lazaro. So, nabaliktad yung dato, tuwa sa impyerno, tuwa sa kalayo, nag-anto, samtang si Lazaro, tuwa sa kalipay nga walay katapusan. Niyon sa tong Ecclesiastes kaganina, ang mga taong maghuna-una, kalipay, buang-buang, samtang ang taong malamon, maghuna-huna sa kamatayon. Mauman bitaw mga igsoon nga gapamalandong ta, para asa ang atong pag-anhi dinhi, kung wala day ta naglaom nga after death, na ay kinabuhing dayon.
Na ubang gasimba sa Ginoo pangutanon nimo naluwas na ka, hambot lang sa katapusang mga adlaw ang Ginoo ray nahibaw. Ingana ra man pod ang itubag sa mga taong walay kahibalo sa Biblia. Sa verse 24, busa misinggit siya ngadto kang Abraham. Now, ang tua sa makalilisang o grabe nga kasakit, nagsyagit siya. Ingon siya kang Abraham, amahan kaluin taon ako, ipadala si Lazaro dire, aron itunlod ang iyang tudlo sa tubig o pabugnawan ng akong dila, kay nagantos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Unsay naa sumas kamatayon, moingon na kag rest in peace. Jonas, rest in peace. Gatuo kag naay kalinaw ng tawong mamatay nga walay relasyon ni Kristo. Rest in peace. Kinsa may gidal-andalan ninyog bulak. Humana man ka nahibalo sa knowledge sa Bible. Nga kita nga mga Kristohanon, kita nga iya sa Dios, nakahibaw gyud ta nga ang pagpakigsulti sa mga patay buluhaton sa iya rapod sa mga patay. Kisa may imong gisultian nito, lo, kumusta man ka, lo? Grabe no, Tracy na dyan katuig, lo. Gikan sa imong pagbiya. Naadi ay siya diha. Unsa may naitabo aring dato nga namatay, 2 aras minteryo? Paminawan Sa verse 25, apan si Abraham itubag, anak, hinumdumi nga sa dito ka pa sa kalibutan na buhong ka sa tanan, nga maayong butang samtang sila sa lunlun lamang kadautan ang iyang nayaguman apan karon. Malipayo na siya dire, samtang ikaw nag-antoso. Dunaray, duha ka paingnan, kalipay o nga walay katapusan, o pag-antos pod nga walay katapusan. Bangutana ni asa mangyud ka. Pastor, hago po kayo na hisgot-hisgot na pastor. Ato rago ng lipay, rago di enjoy na to ng kinabuhi. Magkuhan rago ta, tuktik-tuktik. Kanang iya na ka sa Ginoo, pero imong pagkinabuhi, murag iya sa mga patay, iya sa demonyo, murag ang Ginoo galantaw nimo. Gapangot-kot ba? Napa mo diha? So, grabe kayo ang iyang pag-antos. Nya kabalo mo na pag yun ni tingog nga nag-ingon, nahinumdum ka pa ba? And by the way, human aning kinabuhi, ingnon gyud na, mahinumduman gyud nimo. Nga sa didto pa ko sa kalibutan, mauni wala na ko sangyawi akong bana. Wala gyud nakakita akong bana sa akong pagkakristohanon. Ang akong mga anak, wa gyud ako nadalas Ginoo. Wa gyud midanag ang akong kahayag. And pagpangatubang nimo sa Ginoo, Lord, salamat kayo, lami na kayo kay langit. Magduol kag ayo kay ang imong bana mga anak tuwa ay sa impierno. Or ang imong asawa. Or ikaw anak, nga Kristohanon ka dire, pero sa inyong balay, ikaw may pinaka-demonic kayo. One day, hilakan gyud nimo. Makaingon na lang yung kahain man sila. And remember nga wala gyud kagawasan, walay exit dito sa impierno. Grabe kayo ang iyang pag-antos. Then ingon ang verse 26. Di ba sa verse 25 ni sila sa runana dire. Samtang sa kalipay kapahulayan kao diha naa sa pag-antos. Now listen to this. Giingnan siya, remember sa dihang buhi pa mo og didto pa mo sa kalibutan. Gipakita diha mga igsuon ang pagkadili magtotoo niya. By the way, tinuod bitaw tong niingon ko mga igsuon nga na may namatay magtampo-tampo ta bisa ginagmay tag 20, 50 nya matigom nato na ihiusa og dala dito dako na siya nga tabang or matigom na palit ba na to in kind ba grasya sa Ginoo na ay unom nga ni response.
Wa na po ko ni utro kay basig mayog. Sige, padayon lang tadre. So, ningon diha, sa didto pa ka, gipakita nimo ang pagkadili magtotoo. Kay normal man na sa mga magtotoo nga magtinabangay gina sila, mo tabang gina sila. Di na yung kinahanglan pagpugson. Bisitahan ninyo. Bisita. Bisitahan ninyo. Magkuyog guta, kita tanan. Kinuyugay gid kanunay. So, sa didto pa ka, buhong kayo ka, ingon diha, buhong kayo ka, nani mo tanan. Kabalo ka, nay rason nga gibless ka og ayo sa Ginoo. Because naay someone pod nga grabe kayo ang iyang kahimtang. Luoy kayo gyud. So, wala gyud yan napakita ang kahayag sa Ginoo. Wala gyud yan napakita ang gugma, ang kaluoy sa Ginoo ngadto sa iyang isig katawo nga labihan. Pastor, wa man ko kabantay God. Wa ko kita naanas iyang ganghaan. Kabantay mo ane? Naanas ganghaan niya ang iyang assignment, wa gyud niya mabuhat. Kanang kakita nakaayo ka sa buluhaton sa Ginoo, wa gyud nimo mabuhat. Gihimo na ko ang illustration sa niage nga kining mga surfing mang tawag ana nga sports no. Kana bitang magsakay og board unya sugaton ng balod yung magbalance na sila sa balod nga nahangtod mo abos bye-bye. No? And na-interview ana mga igsoon base sa book na ko nabasa, nga kanang champion, naingon siyang wala mi balod nga sayangan. Sa nagsugod pa mig-practice, ana, balod, ginagmay, amo dyan ng, ana pa, ubo-ubo pa ba, mag-cob pa dito, ana-ana ng balod. Hangtod nga magtuon, naglingkod, tindog, dayong, musugat na yun sila dagko king balod, yung hangtod ng naanay tournament. Grabe dagko, kayo, million ang premyo. But kadto nga champion ingon siyang nagsugod siya sa gagmay nga balod ug wala siya balod nga gisayangan. And ang Ginoo nagbutang na og balod, igo na lang gyud kang mo challenge sa balod. And dagan kayong balod nga gisayangan, sama ani nga dato nanas iyang ganghaan. Gibutang na gyud diha ang balod, na gyud diha ang tabanguno, na gyud diha ang challenge, na gyud diha ang assignment. Magsige rag ampo gamita ko Ginoo, butangan nagbulaton sa Ginoo di gyud mulihok. Sige ra nag-cellphone. In fact, ang yawa, dili na siya nang magpakasala pa ka, manglaki, mamaye, simple ra na. Ang ibuhat karon sa yawa, hatanga ra kag cellphone. Karon wala kay time sa Dios, di nakakakita sa assignment sa Ginoo. And ang naa sa cellphone, puro makalagot, puro flood control, puro corruption, puro... So, dauton og ayo sa yawa ang imong kasing-kasing. Tamnan niya, grabing kalagot, grabing kaguol. Nagsimba kas Ginoo nga grabe mong kalagot, grabe ang kaguol. And dili nakakakita sa assignment sa Ginoo. Pag-ingon niya Abraham, tabangi ko dire, giingnan siya na Abraham, na inumdum ba ka? Sa dito pa mo sa yuta, sa ibabaw pa sa yuta, katong buhi pa mo. Wa gyud siya ni ingong Lord, wa man jud ko nakakita. Kabalo gyud siyang naa siya sayo. Kitang-kita na, gibutang na gad sa iyang ganghaan ang assignment. O, dyan yan nakitin yung mga igsoon. And, ingon sa verse 26, tanawan niya. Verse 26. Gawas pa ni Ana, ani ay lawom kayo nga bungaw. Listen to this. Nga nag-ulang, nag-separate, nato kanato aron walay makatabok gikan dire nganha kanimo og gikan dinhi ngari kanamo. Nya pastor, ngano maning naay makigsulti man og mga kalag. Lagi kay pasidan-an nata nga scripture alone. Kung unsa ra gisultig Biblia, mao nay atong dawaton og tuuhan. Mudawat man tag mga tuo-tuo dayon. You know, ang mga self, kini sila nga mga pagan,
nga mga katawhan, naghuna-una sila nga ang November 1, November 30, October 31 or 30. 3 days before moabot ang November 1, maghinay og kanipis ang babag sa kalibutan sa mga patay o kalibutan sa mga buhi. Dayon, ingon dito, ini ka November 1, nanay access, makasulod na daw ang mga, nakita kay mo to, orom dayon. Mao ba? Yan karong kalag-kalag na magbutang diag lumboy, butang diag tabako kay hinabako ra gito lolo. Bisyoso namatay sa bisyo, pabisyohon pagyapon nimo. Nya pag anda mo biko kay kaon tog biko. Yan ay mga apo nimo mga sipat kayo. Pag tan-aw na biko atos altara, gano na yon yung kuhaan na yun. Tuan na gikuha ng lulong katungas biko. Grabe kayo. Unya, because kini nga certain group mga igsoon, ang ilang una-una nga inigsulod ni ining mga demon gikan sa kalibutan sa mga patay, ilang dauton ang mga pananom. Intawon kay wala gid taon na sila naabot dito og pulong sa Ginoo kaniadto wa pa ebanghelyo. Nga naabot sila. So, ang ilang himuon, ang ilang mga pananom, ilang purmahon nga mga demon, munang na mga pumpkin, kaya mga kapayas, butangan dayog mata, butangag ilong, dayong mga ngipon, kanang mga tanom, basta mga bunga. Ilan ang purmahon, butangan nilag suga sa ilaw sa sod, mura nag-lantern. Nga kadtong mga demonyo gikan sa kalibutan sa mga patay, nga makasulod diri sa kalibutan, muagi diha sa ninipis, nga kanang murag gababag mga igsuon, ga separate sa mga buyog sa mga patay, muadto aron ay nigdauton ang tanom, pagtanaw nila sa mga tanom, kita man sila ni mga bungang mga demonyo. Pag-research mo ba? Kung ginawa ko na nag-explain. Pagtanaw nila ni mga bunga, pareho nilang dagway, muadto na lang sila sa laing mga umahan, o kanang mga umahan nga walay mga ingon ato mao idauton nila ayo mo na ilang mga pagtuo gi-adapt dayon sa Christian. Sige raman tang ga-adapt. You know what? Mauna nga gitudluan gyud ta kining gitawag og sola scriptura, scripture alone, ang Bible ra gyud. Kay gitudluan biya ta sa tulo. Pulong sa Dios ang Biblia, tradition, daghang klaseng tradition, napay gitawag og oral tradition. It means, wala nakasulat sa Bible, pero basta gisulti na kinakaraanan, oral tradition ang tawag ana, pwede nang i-accept. Then, unsa pa lain nga mga tradition, mga igsuon, gi-accept, gidawat, then gi-practice. Muna ikadua, ikatulo, magisterium. Familiar mo ana, nakadungog mo anang magisterium? Nga og unsay na mitingan sa mga pangulo sa simbahan, itudlo na sa simbahan, so itudlo na sa mga katawan, then ang mga katawan mosunod niya na. Galisod na ganig sunod aning pulong sa Ginoo, dugangan pag tradisyon, pagtulunan nga gikan sa tawo. Mo ning magka problema, napay gitawag og Gospel of Thomas. Kabalo mo mga igsoon, daghan kayong mga sinulat sa kapanahunan nga ni challenge sa Bible. O katong nga mga sinulat, gigamit sa yawa aron pagpasalaag sa tinuod nga mensahe sa pagkakristohanon mga igsoon. Sa tinuod nga gospel. Dito sa Gospel of Thomas, niingon dito, wala na sa Bible ha. Wala na giapil sa Bible. But ang uban ana nag-accept niya na. Niingon dito mga igsoon, nga si Jesus, iyang hilabtan si Mary o si Marta. O doon na sila yung mga anak. Munang need ta kayo ma-educate pagtarong sa pulong sa Diyos. Kay dali ra kayong mapatuuhon ang Pilipino. Kaniadto pag anis Kastila, ang atong 12 hektaryang kakao. Bayluan lang sutlay og samin in taon. Ang ato nga kalubinhan 12 hektaryas, bayluan lang hunsoy nga bronze. Kasabot mo hunsoy? Sigarilyo na maron. Ganyan, mas ni high-tech, beep-beep na ang gamit. Bisan mga Christian. Nadyo kayo mga Christian, nakita nga ni ba?
Na malit ba? Pili, pag unsa nga flavor. Ako nagulay nga na. Kalit ko yuton. Uy! Kaniang to hunsoy. Kana bang hunsoy bang bronze nga ingana dito ng itsyon niya. Butangan og daghan kayong tabako tong iyang ingana na yung dagkutan na yun. Dal arag hunsoy, dali kayong mudawat. Ignore ra kanita kini nga bagol walay mata. But di pasabot di ka makitaan sa yawa ani. Hala, tagay ko na pila man na. Nya nada yoy mamaligya og lana. Nganaon day ng paggunit sa microphone. Ayaw hilabti ang bitin. Mupalit na day lana, ihid-hid ibanyos. Dali ra kitang patuon. Mayon dahil nga kini nga bala, ibutang ni sa imong hawak. Di nakaduddan og tikbason. Sulayag dunggab. Patay man lagi. Tikbas mo itong sabot. Dali, kitang mudawat niya na. Kaya dili ta magasusi, kini ba iya ba ni sa Diyos? Gikan sa sinugdanan, iya ba ni sa Diyos? You know what? Kung dunay napasalaag nga tawo o kanang tawhana na una kaysa nimo inikaabot niya, muuban ra po kaniya duha na mong nasalaag. O hangtod na, hangtod sa hangtod, di gyud ka kabalik kung dili gyud ka mo desisyon nga ang akong pagkinabuhi sa unsa ray gisulti sa pulong sa Dios. Sige ra ka kuna-una, atong iampo. Huy, pag nay mo tingog nga, unsa mo tingog nga mga sa mga pispis, unsa nang maningogay sa inig kahapon na? Nay mo sulod nga butterfly, uy, nay kwarta. Tapulan. Paghago, God, darong doon nay kwarta. Butterfly ra mo sulod sa balay, nay kwarta. Ay, naapa mo? Yan na dayo'y pispis, na mga insects nga makasulod. Natural mo yun yung mga ato ang mga balay, mga Pinoy, sudlon yun taana, kay abli lang. But ato kas ubang nasod, dili na pwede sa ilahan. Bisag tiki, di pwede mag-boarding nga, sulod silang balay. Hala, nas luluni mo. Hala, nas papani mo. And kabalo mo mga igsoon, kining tao nga hapit na mamatay, mag-hallucinate ni siya. Kadtong mga close relatives niya, labi na ng mga igsoon, or amahan, or unsa, membro sa family, nga nangamatay na, paghapit na siya mamatay, mo din na siya, naa si Kuan o, naa si Yoyo ni mo, naa si Kuan, nga na, niya ikaw pong gabantay mo na po ka, uy, mo, asam siya kalikod. Hadlok po ka. Tinuod yun ni siya. Mag-hallucinate na sila. Pero kung moingon kang naag yun na, literally nga na, kisa na may baka ko na ang Bible, kung muna imong dawaton. Kung muna imong tuuhan. Kadungog ko, ako personally, maka-witness man sa kuha nga ng hapit na mamatay. Inya, may yung unaaman lagi ka kuha. Nakadi ako, mangutan ako sa tagtungod. Kinsam na iyang ipangyaw-yaw. Mga igsuon. Hala! Mga igsuon nga nauna na. So akong pasabton ang nabilin nga dili ni siya ingog tinuod jud nga na siya nakitaan nga mauna. But mao jud ni siya normal pag ang tao hapit na jud na siya mamatay. Iyang i-project ang mga taong dugay nang nangamatay nga duol niya. Mao jud na tinuod. So, daghan kayo ta, kay dali lagi kayo tang patuohon, padawaton. Especially sa mga babae. Hataga raganig bulak. Nya katupad nga bulak kay kinuha sa pansyon. Muman po na modo sa uban. Manguhag bulak, ibatong sa pansyon, pagtalikod, daganon day na, dayong ibalik nag-display. Doble nga income. Nga religious ni, nga practices man. Mga lukay. Mga lukay, binditahan, ibutang sa bungbong, kaya mahimong gamhanan, pero diin man po gipanguha. Tuan ay nagkinihaay sa barangay, kay gisaka ang iyang lubi kadlawon. Kay kuhaan og
linghod nga lukay. Inig kamayo. Nahurot ni mga bulak kay maghalat man lagi mga bulak ngadto sa kinsay dad-an og bulak. Nya kay wa man nagtanom og bulak. Sige maglingi-lingi ani mga agianan. Pag walay nakakita, bira da yung buwak. Binong di man gyud tudluag tarong ba? Unya, maghato nagbulak atong ngay namatay. Katong buhi pa, wag yung gani kakabalong muna na di ay. Kabalo mo mga igsoon, kini mga tao nga nas balatian, mas maayong maatiman gina sila og wali. Yung mga na rin kag pastor, dali, walihin, namatay naman na. Siya kung walihan, ikaw. So, dali kayo nga patuuhon. Munang kita mga igsoon, nakabalo na tas kamatuoran. Back to the scripture ta. Ang ato ganing tema kay return to God, give thanks. Karon nga pasalamat nato. Ako excited na kayo. Grabe. Lahi na po nga approach ba? Pero sure, imo ra kong siguroon nga kini nga akong pasalamat malipay jud ang Ginoo ni. Because mo ni nahitabo sa tibuok tuig sa akong pamilya, sa akong kinabuhi. Lami kaya na ipagpasalamat mga igsoon. So, arita, asa mong gyud padong? Ningon natin diha no? So gawas pa niining tanan, anaay lawom nga bungaw nga nagulang kanato aron walay makatabok gikan dire nganha kanimo o gikan diha ngari kanamo. Now lisod kayo ni mga igsoon kay labi na yung aron nga season. Kung wala pa kayo ka ma-educate og tarong sa pulong sa Ginoo, maingon na dayon ka, lolo, mo exam ra ba ko? Tabangin taon ko makapasar ko. Principal ba dito imong lolo nga mananggiti mo to? Kini mga kita mga igsoon kay dali man tang mudawat og mga practices bisan wala na to gisusi unsay background ana diin nagikan kinsay nagmugna ana sige ra tag pamasin. Basin di ay pod, basin di ay. So dawaton nato tanan. Dawaton gyud tanan. Dali kay tang mutuo, dali kay tang patuuhon. Pero kung makabaton gyud kag seryosong relasyon sa Ginoo, unya hatagan gyud nimo dako kayo na nga kabug-aton, dili na gyud nimo lung-an ang pagbasa o pagtuon sa pulong sa Ginoo. O kung unsay naa diha maura gyud nay imong ikinabuhi, diha pa nimo makaplagan imong kaugalingon nga dili ko iya sa kalibutan, iya gyud ko sa Ginoo. Naa pa bata? So, kining dapit sa mga patay o dapit sa mga buhi, wala nagyoy connection. Dunay sa Bible student pa kung mga igsoon sa PTC. Dunay mga estudyante usab dito nga mga high school. Pag graduate na ako, nalipay ko kay nag-theology pud sila ba. And second year guro or third year sila, second year. Nagmotor silang duha na mauli, na dasmag man sila sa series. Bang, patay gid silang duha. Unya, ang iyang account sa Facebook, open ba? Unya, gigamit og lain. Unya, mo chat siya, maingog, mga igsoon, kumusta mo? Lipay kayo midiri sa langit. Gigamit di ay og lain ang iyang account. Di makurat po kag grabe na yung signal dito. Gigamit di ay og lain. Ayaw na mo kabalaka mga igsoon. Grabe padayon ra gyud mo. Mura no og nagamit mo tong iyang account nga mag-encourage. Dili na gusto siya kay iyang igsoon ko ray gagamit ato. So namatay gid sila. Pero nindot kayo kay sigurado sila sa ilang kapaingnan.
Verse 27, ang dato mitubag. So, wa naman siya chance. Ningon siya, kun mao ka na, amahan, hangyoon ko ikaw nga imuuntang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Himuon niya nga si Lazaro, patay na, mabuhi, mubalik sa yuta, og mahimong magwalali. Imagine naipatay mo bangon, manglukso na pati na nagsugal. Managan gid na sila. Kaya mga Kristohanon, kabalo mo, ako mong tagaan og higayon nga mag-decide gyud. Someday panawgon tas Ginoo, desisyon mo. Kaya naaman tayo Christian ceremony, naaman po tayo ato ang paagi. So kung muingon mo dito ilahang paagi, so ilahang paagi, dili ato. Pero kung kamoy nahingtungdan, stand. Hing na nga, sige lang. Kami mo'y magduwa ani og sis magabi. Kami mo'y magduwa dire og dama magabi. Kami mo'y magkape dire magabi. Mo stand mo. Og dili ta mo stand mga igsuon mo nang maglisod kayo. Musugot rin ka, ikaw, Kristohanon ka, kamatay ni mo, na igahantak sa inyo, na magsugal sa inyo, ha? No? Sag dili, manguyog sila, si pastor may mo adto. Magdama dito magabi og si Bro Bilar. Champion na sa dama. Og si Harold. Na, ito ta, tambay ta. Di kayo sahon na. Ato na to dito na magsugal, na mag-inom niya. Ato puta, tambay puta dito. Apil na lang putag dunga. Labay ng size nga malunggay. So, kamudaan, pagsabot na daan mo. And katong ako ang mother, pagkamatay niya, dili man jud pa, ligon ang tanan nako mga igsoon. Si kuya, aran nakainom jud taman si kuya, unya. Magduwa sila dito sa Daplin mo na. Nya kong ginan, kuya, mura ba dyan ni, yun ni ang matuod, o mo na ang ngayon atong buhaton. Kasabot dayon siya. Okay. Bisan og, nga siya. Okay dayo, problema. Undang mo na. Undang. Na, kinapihay ra gyud, winalihay ra gyud. Okay na na yung mga duwa-duwa, bisag usang duwa, basta wala may sugal, di lang sugal gyud. Wa gyud kwartahay na diha. Nga naman si Ate Mane dire, ka-experience. Kisa niya, sino ang mga taga Manila dito? Pag namatay ka sa Manila, abangan. Moingon na dayong lawas naman lang na, kanusam na ilubong. Kami na ibahala, ana. So, moingon na dayon tanan na lubong na, pero actually, gikuha og laing tawo, unya gibalik sa purinarya, gipa dugangan na pog, gipapurmal na pog samot. Napurmal lang yun. Ipurmalin na po na og otro for another 15 days, and dadon nag-asa nga porok, ngamingon na din kami, may tungdan na kay himuon business. After lain na po. Muna kasagalang laro diha sa gihimo na siyang paagi kay kung magsugal-sugal ramo niya, wala nang ingana. Dakop man dayon. Piso lang ang imuha dihang gipusta. Napriso kag usa katuig. Nang mga namatay, oportunidad nilang makasugal. Masugal yung taman. Nakita mga Kristohanon, mga igsuon, mo barog yun ta. Mustan yun ta. Nga lig-on yun po ta. Amen? Arong, si Kuya Duming murag sa Huwebes pa to ilubong. Na si Gigi. Huwebes, G? So, napay kahigayunan. Katong wapa ni bisita, pwede ra magmuuna. Agaw sila kasabot, G, sa pag-una. Na? So,
Ingon ang dato, kung mao ka na amahan, hangyoon ko ikaw, nga imo untang ipadala sila sa raw ngatos amo, kay aduna ako'y 5 kaigsoong lalaki, paadto siya aron mapasidanan, sila aron dili mahianhin niining dapit sa kasakitan. Hello? Muna ang gisulti. Paadtuas Lazaro. Arong mawalihan tong mga buhi nga mapasidanan gyud sila nga di maanhin na gyud dinhi. Nya moingon na denta galakaw-lakaw pa ang kalag. Diin man taana nga pagtulunan. Nga sa Bible, once nga mabugto ang kinabuhi, duha ra man gyud punduhan nimo. Langit nung kalipayon or impyerno nga pag-antos. Di mo yung nagsuroy-suroy, nangumusta si Lolo, si Papa, si Manong. Dali ra kitang pasundon gyud. Nakainomdom ko mga igsoon na may kasal nga giatinan. Natinga ko kay gagdugmok na didto og kanang bula, gibutang sa bowl, panaksan, nanganay tubig, gisudlay ang babae, gihugas sa panaksan, gisudlay pod ang lalaki, gihugas sa panaksan, dayong ang tubig sa panaksan nga nay bulak, giinom po nilang duha. Unsa man niyang nay nang labay og bugas, labayon silag bugas, daghan gyud kaayo. Nya diha pag gyud koy nabantayan, mao gani mo muuban tag lubong kay paglubong na mga igsoon, anang nay lubong ba ni tambong ko. Ya kini mga bata kay munagan man kay muadto atong laing mga naing mga nalubong dito pong ilang kaila. Diha dayon yung ayaw mong ingana kay mag-uol ring namatay, magjilos. Dire ra ba ni tabo? Na-surprise ko. Pagkakita nila nas pastor. Okay ra. Grabe kayo magsilos ning namatay. Kaya dapat siya ragyay hilakan sa ako mong hangyoon. Be, ngang tanang mga buhi, mong amen be. Amen. Hangyoon mo na ko nga mga buhi, paningkamot mo nga magkinabuhing matarong og dili niyo mahikawan ang inyong kaugalingon. Kay bisan pagkauban niyo sa pamilya, inahan or amahan, or anak, or asawa ba na, inigkamatay mang hilak, yun na. Hilak, pero abtag pila ka simana, magsugod na nagtanaw og tibing komedi, yung katawa na. Nga naman, mo hinahinay man og mo paid man ang imuhang kaguol. Ang imong kamingaw anang tawana, maghinahinay man po kawala. Unya, makakita naman po kaglaing mayuhon. Anang, paglipay mo, ayaw lagpakasala. Napa mo? Hilak o gayo, kung bana. Mga away pas Ginoo niya, padunggon gyud ang tanan, karong ingnong nag-uol gyud kayo. Lal, ngayon ko nimo sa adlaw pas paglubong. Ay, gingani ko nimo, makaingon. Mga Kristohanon mo, yung mga anak mo, pahibaw daan mo mga anak mo ha, kadi may manguban. Ikaw rin pasan dito. Mga way, pas Ginoo, pag human, ngising-ngisi na. Pait kayo ng anak. So, ipadala kay tuwa dahil kining tuwa na dito mga igsoon. Wala naman sila'y choice. Sakit kayo ang ilang gibati. Grabe ilang pag-antos. Nangandoy sila. Nga doon na pauntay, mga buhi, nga musulti. Ngadtos ilang mga minahal. Nga paghinulsol, biya ani, sunod sa Ginoong Jesus. Dawata sa Jesus, sunod sa iyahang kabubuton. Sunod sa iyang mga kasuguan. Nangandoy ni sila, nga nangamatay na. Nga doon na untay muwali sa ilang mga minahal. Wani sila ni matag November 1, musuroy na po silang, ay salamat, nakagawas kita sa kalayo, Brad.
Ato taron kay to gahalad og biko. Biko si Ara. Tay lumboy ato brad. Takay lighter diha. Dili mo nga na ni mga patay. Di mo nga na mga kalag mga igsoon. Munang kamong Kristohanon, be firm in His Word. Nagbarog ka nga ligon diha sa pulong sa Dios. Nga dili ka bisan pag masagol ka sa mga taong gamhanan, mga totoo, mga unsa pa na diha. Kabalo nagyug kag unsay imong gibarugan. Ayo ban moagi ra ganing minteryo arang hadlo ka. Ay mo silingan may makahadlok. O niya diha pay lain. So bisan si Lazaro di na pwedeng munaog pa og mangwali. Ingon ang verse 29 si Abraham, ingon atua dito si Moses, ang mga propeta. Ha? Nga magpasidaan kanila. Listen to this. Tingon dire, si Moses og ang mga propeta. So you know what? Ang Old Testament composed siya of law and prophets. So when we tell si Moses, it means nga ang mga kasuguan, ang mga balaod. Then ang mga propeta, katong mga prophet, katong mga gipang prophesy. Mga pulo nga gisulti ng nakudang mao na to magpasidaan nila. Mubangon pa ng patayo niya, mupay muwali, nga naan ay Biblia, nga naan ay pulong sa Ginoo. Patay ra gani nga di madugta, uy milagro, uy tambal ni. Tambal, hikap ta nerong maayo ta. O niya, carbon dating na dayon. May nga na dayon dito, uy, kani nga mami, kini nga patay na lubong 600 years ago, 700 years ago. Bisag 30 years pagikas pagkalubong. Then, sila na'y mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moses o sa mga propeta. Tanawa ning verse 30, insist gyud ang dato. Kadi gyud basta-basta maadto iyang mga hinigugma dito. Kabalo ka, natay mga kaliwatan kaniadto mga igsuon nga tuwa dito, gahilakron. Nya kato sila, di gyud, wa gyud sila. Sige gyud sila nga gahuna-huna, nga di gyud unta, maanhi din hito. Diigyot to, mahianhe din si Cecil. Kato si Edna, diigyot, mahianhe, ayaw tawon itugot. Insist gyud siya, tanawan ning dato niyang dato mitubag panamahan, dili pa ka naigo, kung doon ay namatay, o mabanhaw, mubalik nga to sa yuta, niya walihan sila, maminaw sila. But unsay tubag mga igsoon in verse 31, apan miingon si Abraham, kung dili gani sila mutuo kang Moses o sa mga propeta, dili gayod sila makabig bisan pag may mabanhaw. See? Gulat pa kag nay taong gamhanan nga di kay ka magtagad ng Biblia ang nasa inyong balay. Magulat pa kag nay tawong milagruso nga mo'y musulti nimo nga di kay ka magtagad ng Biblia. So doon na ray duha kadapit nga atong adtuan. Sultiin ng naas imong panimalay ing na love gigugma gyud kanako gusto gyud ko nganing kinabuhi malipayon ta sa ikaduhang kinabuhi mag-uban pud ta. Mga lagad tas Ginoo atong mga anak love mga lagad tas Ginoo. Pero kung wa kay pangandoy nga ani someday mag-imagine na lang yung kang imong anak tuwa naglangoy sa kalayo. Imong partner maglangoy sa kalayo. Imong asawa tuwa sa kalayo. Importante nga sa ilahang, sa di pa matapos niya itong kinabuhi mga igsoon, makaplagantang tinuod nga magtotoo sa Diyos. Tinuod nga nag-alagad kang Kristo, tinuod nga sumusunod ni Kristo, o tinuod nga si Kristo maoy atong Diyos. Naapa mo? Now, tanawa og ayo mga igsoon. Ang church sa Thessalonica, natudluan silag mga hearses.
Natudluan sila mga bakak nga mga pagtulunan. Kay kining mga Kristohanon, sila maoy target aning mga bakak nga mga pagtudlo. Bisan kita, ignorata nga, okay lang, ay lang kayog buhat o mga mortal sin ha, mga ginagmay lang nga sin. Kani kamatay ni mo ito kas purgatorio, iampura ka namong mga buhi. Misahan ka na mo. Nya kada na ay mag-ampo ni mo og Holy Rosary. Dunay dako kay mo man gitudlo sa among elementary sa una sa kanang religion time. Nga samtang na ako na mga G sa imo anay dako kayong rosaryuhan nga gitunton ngadto sa unya kat kuno ka dito unya na imuhunong na kuno ampo nimo mabugto na po kuno to mahagbong na po ka. Mo man gitudlo sa among haskang paita gyud nang sunod-sunod ra pud mura tag sunod-sunod ra gyud na kinahanglan kitang mga Kristohanon mahimo gyud tang firm ligon gyud ka kaayo dili kay ligon nga kanang kapakaligon-ligon ra ka ligon ka kay tinuod gyud ang imong gigunitan sa kinabuhi unya kay tinuod man gyud kang gagunit ana nga relasyon gyud nimo sa Ginoo. Imong i-fight pinaagis imong mga pag-ampo. Imong ipakita ang imong pagkinabuhi. Imong isulti ang mga pulong sa Dios ngadtos imong mga minahal aron di sila mahiadto sa linaw nga kalayo. Lisod kaayo gyud mga igsoon. So, padawaton gyud nimo sila nya. Kaning taga Thessalonica, giingnan sila nga wala na, unang-una kay kining mga pundok sa synagogue, ang nagbuo sa synagogue. Kining gitawag siya religious sect. Ang sect bitaw, synagogue. Sa kapanahunan nga under ang mga Hudiyo sa gahom sa Grigo. Nagbuhat dayog synagogue ang mga religious leaders and lawyers and kanang naang mga nya gitawag na sila mga igsoon og nabahin na sa duha, Sadducees and Pharisees. Pareho ni silang mga Hudiyo nga mga relihiyoso, Sadduseo o Pariseo. Mga Hudiyo ni sila. Ang Sadduseo, wala na sila nagtuo nga doon na pa'y pagkabanhaw human sa kamatayon. Samtang ang Pharisees, ang mga Pariseo, nagtudlo sila nga human sa kamatayon doon ay pagkabanhaw. Paminaw. Sa diha nga ilan ang gitabangan og lutos si Jesus, bisan ang mga apostoles, maglisod sila kay wala gani sila magkauyon sa ilang gituuhan. Ang Sadduseo moingon wa nay pagkabanhaw, ang Pariseo moingon naapay pagkabanhaw. Gilutos nila kaayo si Jesus. Gilutos niya pagkawala na si Jesus ang mga tinun-an na po'y gilutos. Therefore, bisan ang mga kasimbahanan gikan sa 50 ngadto sa 45 ide ngadto sa gikan sa pagkabanhaw ni Kristo ngadto na sa kanang unang century sa 100 AD daghan kayong ni challenge sa mga pagtulunan ni Kristo. Sa gikaingon ko na parehitong kaganina katong Gospel of Thomas. Mahingon na dayon. You know what? Si Tomas, disciple ni Kristo. So kung na siya gisulat, tuuhan kay disciple siya ni Kristo. Amen? Pero kadto dili sulat ni Thomas. Gisuwat rato ni bisan kinsa dayong gipangalan og disciple Tomas. Aron nga i-accept sa mga Kristyan, aron magsinupakay ang mga pagtulunan og mabungkag ang Kristohanon. Nasabtan na to? Now, sa Thessalonica, niabot sab ni nga teaching. Unsay teaching nila nga nadawat? Unang-una mga igsoon, giingnan na sila nga wala na'y pagkabanhaw. Number 2, giingnan sab sila nga nahitabo na ang pagkabanhaw o wa na'y laing pagkabanhaw. Then number 3, giingnan gyud sila nga wa gyoy pagkabanhaw. Mauni ang problema nila. That is why, kung dunay mga membro sa ilang pamilya nga mga matay, na nga depressed sila og ayo, something na dili nila madawat. Kay lagi,
nasultian o naedukar man sila nga wala na'y paglaom, di na magkita, wala na'y pagkabanhaw. Munang grabe na lang yun ang ilang kagool kung dunay membro sa ilang panimalay nga mamatay. Mauni, nga gisulatan sila ni Apostol Pablo o gi-address ang maong problema. Giingnan sila. Atong basahon mga igsoon. Ingon diha sa 1 Thessalonians chapter 4. 1 Thessalonians chapter 4 verse 13. Abot sa 18. Ingon diha, paminaw ha? Muni ang mahitabo. 1 Thessalonians chapter 4 verses 13 to 18. Now listen to this. Ingon siya. 13. Mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran, sa batanan kamatuoran. So unsa man ang kamatuoran, ingon siya. Kamatuoran mahitungod ni atong nangamatay na aron dili kamo maguol sama sa mga tawo nga walay paglaom. Oh, unsa di ay? Verse 14. Kita nga nagtuo nga si Jesus namatay og nabanhaw. Busa tungod kang Jesus, panhawon og dadon sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Asa paingon ning nangamatay nga nagtuo kang Jesus? Uban sa Dios. Banhawon og dadon ngadto uban kaniya. Kining nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Verse 15, ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa, inikbalik sa Ginoo, dili mag-una ni atong nangamatay na. Unya mabati ang singgit og mando og ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios. Og mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw kadtong namatay nga nagtuo kang Kristo. Mauni ang kamatuoran. Verse 17, unya, kita nga buhi pa ni atong adlaw, bayawon uban kanila ngadto sa panganod aron pagsugat sa Ginoo. Mauni may tabo kanato mga igsuon nga mituog midawat kang Kristo. Then og kita unya uban kanunay sa Ginoo. Asa ta? Uban kanunay sa ano magsuroy-suroy pa mamog November 1 nga uban man kamo kanunay sa Ginoo. Nas yuyo gasandi ka ng saging. Tas Dexter atong lumboy. Bro, Dexter ali. Tuwa kanunay sa Ginoo. O nya, verse 18. Busa pag dinasigay kamo tungod ni ining paglauma. So mauni. Do na ray duha ka paingnan. No? Purgahon pa kakuno kay hugaw pa napay bitok. Hilig magbutang-butang og tunga-tunga. Babae ra og lalaki magbuhat gyud tunga. Langit ra og impierno magbuhat gyud purgahan. Purga-purga pa gyud. So, kabalo ka? Tanawan dire tanaw tanan. Mao ning mga tao kumpiyansa ra. Sila, okay raman kay mamatay ko, naraman may moampo nako. Naramay mga haji para nako. Kaya nga naman, gituluan mo sila nga na purgatorio, standby sa kadiha. Kung gamay ra kag mga imong sala, di kayo, grabe. Standby ra kadiha kay kami mga buhi, yan po ka na. So, magkumbiyansa ra, pakasala ra, okay ra. Ginagmay ra ko. Pamayi o gamay. Panglimbong o gamay. Basta kayo na gamay. Ini kamatay na to. Tanang manubayay. Munay mo ampo sa imuha. So ang tao, kumpiyansa ra, di ba? Ano, dili mang gitudluan sa gitudlo sa Biblia, nga human sa kamatayon, hukman gayod. Human sa kamatayon, wanay paglaom. Nga di mang ginaitudlo.
Pauynan ang tawo. Doon nato mga igsoon ang gisulti sa gipadayag. Revelation chapter 20. Revelation chapter 20 verses 11 to 15. Gipadayag kapitulo 20 bersikulo 11 hangtod sa 15 nag-ingon. Unya nakita ko ang dako og puti nga trono og ang naglingkod niini unya mipahawa ang yuta ug ang langit gikan sa naglingkod sa trono og wala na kini makita pag-usab. Verse 12. Og nakita ko ang mga patay inila og dili inila nga nagbarog atubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro og may lain pagayong libro nga gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Hukman ang mga patay, gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Verse 13. Unya ang kadagatan, naman ni kabalo mo mga igsoon. Aga istorya mi dito ni TBB o sa igsoon sa namatay. Kabahin aning paglubong. So na-trace back na mo tanan kay kini bitang usahay. Bisag kamo nga naa diri no. Klarohon lang nako ni sa inyo ha. Dali ra mo ko kayo mong lisangon pag moingon na ganig dili ilubong. Ang pangutana lagi nganong dili man mo malubong. Nga naa man joy balaod nga ang patay dapat ilubong. Dapat gani secure ang paglubong. Gawa siguro mag-ulan nag-nuclear no kay di na ta mga lubong. Maglingian na lang ta na dugta na kabrad. Di ako diri no liog na lang ko kutob. Di na ta mga lubong. Sa US, kaning mga US Navy, naa sila gitawag og water boreal. Metal casket ang gamiton ana. Sila ceremony, salute na sila unya. Ang kanang naang metal nga kabaong casket i-slide ra na nila sa dagat ug muunlod na siya. Tawag kana water boreal. Sa uban nga mga nasod na sila aerial boreal. Mayong nga itag aerial boreal, pag mayong nag-adlaw na sa imong lubong, kuhaon ka o dadon ka sa ibabaw sa bukid. Kanang bukid nga walay kakahuyan or bato, ibabaw sa bato. Ipalayo kag ayo sa tawo. Palayo na ka sa imong pamilya kay lubong naman ka. Human ana tabas-tabason ang imong mga unod, hiwa-hiwaon, sliceon yun nagtaman. Dayong ipakaon og vulture. Ang tawag ana, aerial boreal. Pakaon kas mga langgam. Ang bukog ranimo kung na'y mabilin, mora to'y hipuson. Kita diri sa ato, sa Pilipinas, daghan kitag matang sa paglubong sa kakaraang kapanahonan. Butang ta og kanang banga. Banga, no? Napoy uban nga adto sa kanang branch, dagko kayong sanga or dagko nga kahoy nga kanang nay mga buho adto kay sulod niya taptapan ang maong buho sa kahoy. Munay mga sistema sa mga paglubong. Daghan kayong matang sa paglubong sa India. Ang pinaka-common sa India is sunugon ka nga kanang dili nang pinakrimit bitang isulod atong nay oven nga inigawas abuna. Literal gyud nga nay ipile diha nga mga sugnod nga murag mga dagko kayo nya naka sa ibabaw. Nya ritual dayon dayong sunog na anyang imong abo ug ang abo sa kanang gigamit mga sugnod ipa ano na kay ang ilang boreal ang ilaha nga dapit sa pag himo ana naman sa dakplin sa dako king suba. So ipaano ra ang mga abo ingana na siya. Diris ato di ta dili walay makabenepisyo nato nagmamatay ta. Kay ang tanang katambok sa yuta nga gisuyop sa tanom, ang tanom mihatag og bunga og dahon gipangkaon nato.
Then, napunta sa itong lawas, pagkamatay na to, hipuson man ta. Di man tayo iabuno, so watay pulos. Atay pakaon tag langgam ba? Nindot pod. Nya kita ginaampingan pa jud nato, namatay na ampingan jud. Ayaw giuna ng ulo, dapat hinay. Dugaya kay maabot sa sementeryo nya, pagabot sa sementeryo aron daghana pag drama di. Na alas 5 na tong taga Purinarya. Alas 2 ng lubong dapat nauli na alas 2. Dagan pa kay drama na pay mga speech nga taas pas ka Marcos nga suna. So, gahisgot mi dito, unsay paagi. Sa amoa, wala mi ingog dayong-dayong. Pero once nga nay mamatay sa amoa, di mahutdag tawo, kay halos ang tibok barangay manganha gyud. Halos gina kada gabi iyahay dala. Nya, diri lahi man diri kay naapoy mga dayong ba. Narami mga dayong nindot ta kita mga Kristohanon. Napoy sahi pod ba? So, dayon libre po dito ang kabaong. Di ka kapalit og kabaong, ang munisipyo may mohatag nimo, sila po'y mo transport ana. Unya, doon na balaod mga igsuon. Gani, karon doon na gibadgetan na nga ang mga municipal cemetery kuan gyud na panindutan gyud. Ambot lang og nanaba gisugdan ba ani ang Cortes. Basta kay diri si Jinyap sa tip-tip kinanindutan na kayo. Mga public cemetery na, bisag kinsa pwede mo lubong diha. Dili na siya problemahon. Wala na siya problema. Kita kay, hala, di mo ilubong. Lagi, uy. Nambot lang. Ay, mga pinulosopo lang dahil taog. Iabuno good. Pag nagani, may nga ninyo, huy, di ka ilubong. Inikamatay na ako adto ha. Aron makabalo ka, malubong ko. Naon sa deka. Na? So, naganda og paagi ana. Kita mga Kristohanon, mga igsoon, nakaibaho na tangtanan og unsay paagi gyud ana. Hindi na ta sige kahadlok pag sige kabalaka. Ang imo rang mabuhat mo stand ka. So, may ngani, unsa man ni stand? Ikaw, unsa man ni? Ari ko sa Christian nga paagi. O diha kami tanan magpahiluna. Di pa kamusta nulo. Sao man ni. Kami po saan guro. So balik ta mga igsoon. Ayo mo kahadlok aning kamatayon. Moabot ra gyud na, bisan pag di nimo iampo, moabot gyud na. Ni uban, ayo sa pud Lord, kay bata pa ko. Lord, wa pa ko naminyo. Ni kaminyo nimo patay na ka. Di ba mga minyo? Amen? Gambing. Gusto mong malipayon nga kinabuhi, huwag niyong subukan. Padayon ta kay madugay ta sa samot. So, ingon diha sa verse 13, og ang kadagatan, unya ang kadagatan, kinaman sa'yo nangamatay sa dagat, ang kamatayon ug ang Hades, mitugyan sa ilang mga patay nga diha kanila, og gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. So kung asa ka dapit na matay, gilubong, ingon diha, mubarog unya tang tanan atubangan sa Ginoo. Sa verse 14, unya gitambog ang kamatayon og ang Hades ngadtos linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Kabantay mo atong dato, asa siya? Nasa Hades. Gaantos na gani siya tungod sa kainit. Niingon pagyudre ang kamatayon og ang Hades, ang lubnganan, itambog ngadto sa impyerno. In verse 15, dirang verse 15, tanawa. Ang tanang tawo nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Ay, purga-purga ne?
Pasunura gyud basa ninyo ang Bible, pangitaa gyud ang nabay purgahan, nabay hapitanan pa inigkamatay na to. Unya mudungaw ta dito sa patay, mga nitang, wow, mura rag natulog. Wala na nay lamang loob. Wala na nay dugo. Kaya ibalsa mo katanggalon man na tanan. Wow. Mura rag natulog. Nya, mo yun nita, rest in peace, Yoyo Jonas. Unsaon man pag rest in peace niya kung tuwa siya sa kalayo. Munang kamo mga Kristohanon, kita mga Kristohanon, ginasiguro yun nato kung asa ta padong nga naman tungod kay dunay paghukom bisan sa mga kita nga mga iya sa Dios. Ingon ang 2 Corinthians chapter 5 verse 6 verse 10. 2 Corinthians chapter 5 verse 10 nagingon, kay kinahanglang moatubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat maayo o daotan dinhi sa kalibutan. I don't think so kung ang tao mahadlok bitaw kay normal sa tao nga mahadlok bag pakit-og kanang mga supernatural nga phenomena. Makita na siya dito na mga kapre, mga unsa na ilang mga ngalan, White Lady, Dewinde, mga unsa man yung mga manananggal, mga mami. Basta kay tanan nga hulagway nga iya sa kangit-ngit, munay giselebrar karon. Nya bisag asa ka mo adto kas mga department ay kay mga establishment, na sila yung mga decoration ditong pina na mga cobweb sa spiders. Aun sa ito kana? Sa nas Bisaya. Kana mga cobweb. Lawa-lawa. Na dito nya na yung mga ga-design niyo sila na. Dito Miss ICM kagahapon, dito na nagsuroy-suroy itong mga naka-bandage ng nawong nga gadugo-dugo. Doon na naka-make up dito, doon na po'y nagkupog, pinadracula yun. E nga na, bitaw, himong normal nga celebration na lang na. Pero kung Kristohanon ka, mag-apil-apil ka gingon ana, gapasaway na lang yun ka. Pabadlong na lang yun ka sa imuhang pagkakristohanon. Giingna naman ka nga wala na tay partition ana, wala na tay kabahin. Di na ta apil ana nga mga buhat. Uy, o galutoan na iba mo sa inyo kay galuto-luto mo. Kana ninyo na, pero kung galuto-luto mo na kayong ihalad-halad, apil pa mo nila. Apil pa mo nila. So, klaruhon nato na og ayaw mga igsuon tungod kay Kristohanon manguta. Ang mga pulong sa Dios naghatag nato og grabe gyud kaayo nga katinawan. Kung mubasa lang gyud ta, ingon pa gani dito, naa dito si Moses og ang mga propeta. It means naa na dito ang akong mga balaod. Naa na dito ang mga pulong nga akong gisulti. Pinaagi sa akong mga prophets. Naa na nila ang higayon sa pagbasa, sa pagpamati, sa pagpaminaw, sa pag-apply ni ini. Kaya bisan pag dunay mabanhaw nga muwali, kung dili gyud sila maminaw, di gyud sila makabig. Nakasinabtan na ita mga igsoon, doon na ray duha. Walay katapusan, linaw nga kalayo sa impierno, ug ang langit nga walay katapusang kalipay. Karon palang daan, pamalandunga. Kinsa ang membro sa imong pamilya ang wala pa nimo nadala diha sa Ginoo. Kining kamatayon moabot nga wa nato hingsayre. Ang pangutana, asa ka sila unya padong. Og ikaw ba ikalipay ba nimo nga dili ra gyud nimo sila sangyawan, nga dili ra gyud nimo sila encourage nga mga lagad gyud ta, mga lagad gyud ta, musimba ta sa Ginoo, mualagad ta, dili ra gyud na nimo. Someday, mauna di ay ilang paingnan, maupo na atong hilakan.
And then madungog na nimo ang sudya nga husayan nakaingnon ka, mama. Gigastuan lagi minimo, gipapamahaw lagi minimo, giampingan lagi minimo, gipatubo minimo. Wag yun minimo. Dada sa Ginoo. Wag yun nimo patubo ami nga naa sa tilan sa Ginoo. Ang imong igsoon mo ingon magkayap taghabol mga tulog, magputol tas buhat inig mga unta, pero wag yung kunimo sangyawi sa Ginoo. Katong nisugod na kang sangyaw giinsulto ti ka ngano ni undang mangkagwa ka ni padayon. Ignon unya ka sa umaabot nga panahon. Sudyaan unya ka mga igsoon. And ikaw sad, gisi kayo ang imong kasing-kasing. Subo kayo nga makalilisang imong masudungan nga ang ilag yung adtuan, linaw nga kalayo sa impyerno, o wala na'y katapusan ng ilang pag-antos dito. Sa mga Kristohanon diring kompromiso, out of control, tabanog, nga wa na'y hukot, gingon-ingon na ang imong pagka-Kristohanon. Dili pa uwahi ang tanan. Dili pa uwahi ang tanan mga igsoon. Nga mo ingon na din kang magbag-on ako. Magbasa na ko Bible. Lord, tabangi ko Lord nga makasabot ko ining imong mga pulong Ginoo. Butang dayon na imo ang Bible dayong ana sa cellphone. Saan na maorasa ron? Launa. Las 2. Las 3. Tulugon ako. Lord, niya na lang kung magbasa inig mata, Lord. Tulog na lang, pagmata na po. Hala, malakaw, miro na maligo na po. Natapos na lang tabuok istorya si mong kinabuhi, wadyo ka kabalik sa Ginoo. Himua karon. Sulaya ba, bisag himuon, imo na lang yung parehos schedule sa imong kaon. Ang mga Bible student, dili sila pwede mo kaon kung wa sila bagong verse. Sige silang memorize. Tag-adlaw, ang kaon. And then, muon mo nga sama sa pagkaon, nga di gyud ka mabuhig, wala ginang pagkaon. Matag-adlaw, muhatag yung kag panahon. Dili gyud ka mayo, busy. Kadi gyud mahurot ang imong kabisi. Balik ta sa Ginoo. Know your destiny. Asa jud ka padong. Human aning kinabuhi. Ingon ang Bible, John 14:6, ingon si Lord, I am the way, the only way. Siya ragyod ang paingon dito sa kinabuhing dayon. Ingon na po siya, I am the only truth. Ako ragyod ang kamatuuran. And then ingon siya, and the life. Siya ang kinabuhi. So ningon siya, kay duha man ang destinasyon didto sa amahan sa langit or adto sa linaw nga kalayo, ningon siya, no one can comes to the Father except through me. Ingon si Jesus. Wala gyud makaadto sa langit, gawas lamang kang Ginoong Jesus. That is why continue nga paharia si Kristo sa imong kasing-kasing o sa imong pagkinabuhi. Manindog tang tanan, mga igsoon. Let's pray. Magampo ta, tuido ko ang atong mga ulo. Amahan namo nga langit nun, magpasalamat kami sa mga pulong nga among nadungog karon. Padayon nimong gisulti, gipahinumdom, ang dapit nga padulngan namo human aning kinabuhi. Salamat Lord sa maong mga kamatuoran. Bisan tuod, moabot gayod ang gitakdang panahon nga kami o ang among mga minahal, magkabulag gayod ni ining kinabuhi. Apan diha o Lord sa imong gingharian. Among pangandoy nga walay membros among pamilya, nga dili namo mahikauban Ginoo. Bahala na kon unsa man ang kahimtang namo samtang buhi pa kami. Basta kay masiguro lang namo Ginoo nga kami o ang among mga minahal
diha sa dapit sa paghupay ug sa walay katapusang kalipay paingon, kana mao ang imong presensya, Amahan. Nagaampo kami nga tagaan mo kami og igong kusog, kaalam sa pagsulti sa among mga minahal. Lord, nga mapakita usab namo nila. Mamodel namo sa ilaha unsa ang kinabuhi Ginoo nga dunay Kristo. Nagaampo kami nga mga luwas ang tibuok namong banay. Busa gamita kami o Dios nga mahimo kami nga mensahe ngadto kanila sa among pagkinabuhi, pamatasan og mga pagpanulti. Sa dili pa mauwahi ang tanan o Dios. Salamat kaayo. Daghan kaayong nabutaan sa tradisyon, sa mga naandan, maablihan ang ilang mga hunahuna, mga salabutan, aron nakamakaila sila, diha kanimog mahasubay sila sa tinuod nga pagkinabuhing gusto nimo. Tabangi gayod sila, O Lord. Sa unsang paagi nga kami, gamiton mo, Ginoo, nga mosulti sa ilaha, nga mo share sa ilaha. Tabangi ang tanan nga makadesisyon, nga mutuon gyud sa imong mga pulong, aron mo paambit niini sa uban. Katong wala pa, O Lord, nakadawat kanimo ingon nga Ginoo og ilang personal nga mangluluwas. Lord, I pray pinaagi sa conviction sa imong balang espiritu that all of us, O Lord, will open our heart and accept you as our Lord and Savior and King. Jesus, thank you, Lord. Salamat nining mga mensahe. Ikaw ang dalan. Wala na ilain pa. Ikaw lamang ang among simbahon o pasidunggan.